Manag-unsa mo? Kuan, friends. Wala nagka-develop ay? Wala ay, varsity. Varsity sa... Dili bitaw. Dula ra basket. Pila naman ka tuig dula-dulag basketball. Bago pa ko. Tulo ko. Tulo. Tulo kay upat. Pero manag schoolmate, classmate pod. Schoolmate. Schoolmate. Unsang school? Amlan National High School. Nganong naabot mo sa Dumaguete? Ni try out mi sa dito sa Shoutout Ming Romano. Shoutout Coach Sean. Nganong basketball? Kay Mora mong ganahan dulaan. Mo yung paborito. Nay chick sa basketball. Wala. Kanang kuan agad. Mga kwarta ra ka ba? Ay nakakwarta. So nawong mo kwarta? Pila may makwarta na to sa basketball? Depende pila pusta. Magpustaan ay sa basketball. Mayo ron. Mayo. May Sige. Imo na ha. And then ikaw, nganong basket... Ay, ikaw sa na lamang. Kay Mumay naanda na nga sport dan since I was 12 years old. O pila ka karon? 24 na? Sorry. Pila. 16. Kisay ga-influence na to sa basketball? Papa. Basketball player si Papa Hantod karon? Dili kay takiang na arthritis. Oo, ganahan ka na nga pagka dako nimo arthritison ka. Tungod ba sa basketball or natural nga happening sa katawo kay edad-edaran na ta? Okay ra basta dako. I mean ba, ang pag-arthritis niya gikan ba tungod sa basketball or sa iyang pagkagulang na? Pagka basketball. Arthritis ang basketball? Na injury siya. Ganahan karon. Dili pod. Unsay goal na to sa basketball? So stay healthy, paniwang. Oo. Ay ra ka problema kay duwata na. Mo po na akong burdens kinabuhi. Pwede na ako mairog. Irog. Kung dili basketball, nganong siya? nga siya kay love man ako siya. Sikin sa mana. Wala ra gud. Si Chelsea. Ito ka bisag uyab jud nimo. Si Chelsea yung gipalangga. Siguro jud ni. Ikaw pa, sa grupo sa mga tigulang, anong naa ka diri rumurog? Bata pa kay ka? 12 pang edad. Una sila, pila man nila mga edad? 14. 14 gulanga. 16. So wala na tayo sa Ryan Lain. O, ito na ko. Shoutout na. Shout out Romano diha kay wala ni try out. Shoutout kong Colberne katong Tikbale. Shoutout kong Mama dia katong Karatichan. Shoutout kong Romano dia kay tapulan niyo try out. Nya 6 footer unta. Shoutout kong mamag papa. Saan na siya? Shoutout kong Auntie Jingle dia besag wala ka direte ka support time ka na mo. Uncle day, uncle. Og ni Auntie Daisy sa luma. Shoutout ko niyo tanan katong akong titong upo. Kanang mo try out mo, na-result dayon or later pa? Wala pa na pa eh. Unsay masuryan ninyo sa mga heads anang kapatry out ninyo? Kailangan kwaon jud ninyo kay kung wala ko Mapildi ang grupo. mapili yung grupo. Good luck na lamang ninyo, no? Salamat. Sana pod. Pero gina-accept ba ninyo, gi-manifest sa inyo kagulingon nga madawat mo? Based sa performance ninyo kaganiha. Murag way angay to ang performance. Wala. Kung anong nang try out mo mong feeling yun, dili mo nimo makuha? Kuan man ang ni try ra mi sa among best. Okay, try out man god, no? Try out man nya kay ni try ka nya i-out ra Japon ka. Ay, Sakto pod. Ako. ang bakbe. Ayo. Balag di ko makuha basta nakapagwapo ko sa court. Kaysa gipagwapuhan nato dito. Bayad. Katong bayad ditong gulang. Gulang imong trip? Dili katong sige ga kuha na mo niya. Pasabakon ko niya. Ora yung purpose nga nung ga-try out ka dito kay musabak kag bayi. Di pa point guard ko nila kay ako'y kusgan. Sige ka na ra. Sige, salamat ninyo. Ninyo para namoy gwapo. Asa dapit aning gwapo? Sa eyes. Ayos. Diyon. Sige. Sa mouth mana. Kana ra, ato na mi. Thank you. Ang man.